Una nang gibuksan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang satellite office nga nahimutang dinhi sa gipanag-iyahan nga building sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD niadtong Hulyo 21, 2023. Matod sa pamahayag sa kadagkuan sa MCWD, walay gipirmahang kontrata sa paggamit sa maong lugar isip satellite office. Apan depensa sa mga opisyales sa kagamhanan sa Sugbo nga adunay kontrata nga gipinalisar sa kasamtangan. Propose ni giistoryahan ni pag-ayo gikan mismo sa general manager kita gyud ko. Nasa gyapon ang chairman sa board si Attorney Dalus. Dito na siya kauban ang mga opisyales, mga empleyado sa MCWD. Sumala sa MCWD, adunay kapilian sa paggamit og use-of-rock agreement atul sa inisyal nga negosasyon alang sa paggamit sa maong building isip satellite office o kini nahisgutan usab sa city administrator nga si Attorney Colin Rosell. Ito pa lang giistoryahan na daan unya pag-istorya ni ana klaro na agreed na siya, therefore there was already a contract, so to speak. Why? Because contract is perfected by mere consent, especially nga pag-abot nga tong dapita gitrabaho, sige trabaho oni, gitugtan po nila kinsa man day ang niabli. Sila sa gyapon ang niabli. Sigon ni Attorney John Michael Likigan, ang nadestino sa katapusang pagpahiluna sa kontrata alang sa duha ka partido, adunay counter-proposal ang city budget base sa protocol sa Commission on Audit nga nagkantidad og 200,000 pesos, sukwahi sa 700,000 pesos nga rental rate sa MCWD. So ang current status lang kay gitagaan namin to board o kananan to board resolution na gi-authorize ang city na mo gamit pero subject lang to determination sa rental rates. I mean, nag-determine na sa rates amo lang sang pa-approve pero ang determine sa among DGS diri from 150 to 235,000. Apan sumala sa pamahayag ang gihatag sa MCWD, ilahang ipadayon ang pagparenta niini nga ilahang ipahimutang sa 700,000 pesos kada buwan base sa resolusyon sa Board of Directors. Gihingusgan usab ni Attorney Jeron Castillo ang Budget and Finance Head sa Dakbayan nga adunay resolution nga nagtugot sa paggamit sa karaan nga building isip opisina alang sa mga sektor nga walay pisikal nga opisina sama sa DIWOP, scholarship, gubat sa baha, bike lanes board ug ang radio media network. Sa ground floor, ang ato ang offices sa ground floor kay naa ang kung mag-atubang ta sa lobby, ang atong right side is DIWO na ang scholarship, LSB o anti-discrimination na opisina. Sa right side na niya na ang CHAMP, Bantay Dagat, Children's Commission, Women's Commission, na fact-finding, and then ChemDec. Ang ato ang mga offices dito is ang CCYDC, na ang Environmental Affairs, na ang Anti-Mendicancy o Indecency Board. Sa laing bahin, adunay natala nga insidente sa maong konstruksyon, 3 ka semana na ang milabay nga naglambigit og usa ka trabahante nga nakurintihan tungod sa paghawid niya sa napaktit nga wire. Giklaro ni Attorney Castillo nga walay namatay sa maong insidente ug naka-recover na ang maong trabahante nga gisuportahan sa kagamhanan sa syudad. Ato aktuha ma'am, diha ko naglingkod ko ato kay nagbantay sa ko sa kong area niya. Naabot man ang ambulansya niya. Sila napanik na sila. Nya after ato, mao lagi to akong ipangutan na nakunoy na kurintihan. Kadung naman to siya mo mag-snacks, gititangtang niya ayang gloves. So pagtangtang niya yung gloves, supposedly mo to yung safety ko anta ba. Nakuptan niya ang murag na ipinanitan na day live nga current mo tong nakurentihan siya. Gibana-bana nga hingpit na nga mapabarog karong umaabot Agosto 21 ang gitrabaho nga Cebu City Hall Satellite Office. Apan bisan pa man sa maong schedule, maobserbahan dinhi nga kasamtangan pa nga nagpaabot sa ubang mga materyales alang sa paghingpit sa konstruksyon. Kini si Angel Ann Habian, UP Com intern alang sa My TV Cebu.